Nakapahigayon ang Socio-Economic Survey ang Committee on the Urban Poor and Cultural Minorities sa Konseho sa Lapu-Lapu City. Alang sa mga pamilyang mulupyo sa Barangay Paho, ngadto na sa Barangay Punta Inganyo, nga mapiktuhan unya sa pagpabarog sa Coastal Road. Matod ni Lapu-Lapu City Councilor Celestino Aying, kinsa maoy nango sa mga komitiba nga mukapin sa 3,000 ka mga pamilya gikan sa Barangay Paho paingon sa Barangay Punta Inganyo ang apektado unya. Hiroon gipanigaro sa lokal gamhanan nga usang silang magkabenepisyo sa pabarugong socialize sa Barangay Kalawisan. Lakip sa gitan-aw sa screening committee ang kapasidad usab sa pamilya nga makabayad sa tag 2,000 pesos matag buwan kay subsidized man sa lokal gamhanan ang usa ka libo ka piso sulod sa 5 ka tuig alang sa unang 200 units nga pabarugon. That's the reason nga why mamamugitan o dapat member kag Pag-ibig. Mostly dapat member kag Pag-ibig. Ang nitabo na karon Pag-ibig man na siya kung kanang may tabo na ang sikan mo na isa katong sa city kay ato man lang namatay kwarta anak pero ang katong sunod nga bilin to karon nato dito mura to ituron sa Pag-ibig. So dapat na member ka Pag-ibig aron na ang imong may tabo ang Pag-ibig mo bayad ang imong sweldo deducted na lang dito sa Pag-ibig.